Lolo! Oy! Jump! Hey, what's up, mananap? Nanapod mi diri sa sakyanan ni Miguel. Kanya, wait sa mo diha kay in a few moments nanapod tayo driving with Jump Jump Part 2. We're going on a trip to our favorite rocket sleepers. So wala ko sleepers. So mag-request ko kang ako rin na Sanchez na i-donate kog sleeper kay wa ko sleeper. Jump up na luod. 6 ka buok. Bread good. Pan. Ang pinapod ko ko ang tebisiga. Sog musigat eh. Pwede hatayo ka sa kasiga be. Sa siga nito. Yan kani kay katong sa 6 ka bread. Ato. Ato na ta. 400. Ato na ta. 9 kayo. 409 kayo. Jam, welcome to Jam. Welcome to Hi. Jam. Asa magi Miguel right? Ang gusto. Dili. Right ta Miguel right ta. Right ta. Right. Para mas long. Oh, sa ka jam. Jump sa on the right lane lang jump basi. Mamatay ito. Gabi ka tigil. Ang pedas ba nakaana lagi sa tigil? Tiling yung kumot. Pagusog na. Ayaw yung jump. Mo kaya Turbo din yung van high S. wala na yung segunda ba eh. Taro man tama ka man. Isa may mo. Driving with jump. Kasi mo pa. Palit si Jump. Palit si Nilas. Ito sila. Kamu kita oh. Nana sila. Please, Driving with Jam. Ano yung insurance ka sakyanan? Ay! Break! Uy, niya, mga tao pidye. Dili Trisha. Unahan pa. Dili sopa. Bay ulo ito bay sulit kong Jollibee. Nakatingil ko. Wala mo na akong sa ato bay. Putay naman di ba kayo ka ningisig kami niya katawa. Lolo! Jump! Jump buong. Gusto Bay, Miguel okay na Miguel? Tulok mo ka Jump. Bay namin naligsan bay. Miguel wala na kasi kasang car. Wala raman. Saan ligsan na to? Wala si Jollibee ato naligsan! Hoy si Jollibee ato naligsan! Jollibee naligsan! Ay buhay pa si Jollibee bay! Buhay pa si Jollibee! Buhay pa si Jollibee! Hoy! Kung baan mo ganyan, no? Abin yung analikson, pero ang talan, ati ka to. Scripted na to tanan! Ha! Ilad mo, no? Parang behind the scenes. Balik din! Sa tunga, Radel! Sa tunga sa kalsada! Butay! Bato! Dito, iya, sa tunga. Bay, pakuhaan mo. Bug! Sa kalsada! Narabod ang mga bloopers. Uy, kinaliksan, bay! Uy, nabulok ka! Playing basketball with Jam. Sakit di kang tail ba? 1-1. Tara nyo. Naka-block ako, kin ako. Naka-block lang ko. Tawag ka, Jam. Kalamit bro siya.
Gawas lagi. Pero kung ang shot katong kauban, okay ra ni may delete so. Nice ka. Nice ka, Kai. Ay, yawi. Aliyo! Nice ka, Kai. Ay, awan. Palakad. Aliyo! Pagkabigan si Miguel. Ho! Balik na pod me. Sorry, pasensya ta ganina bay na kay nalobat akong cameraman sa akong kamera. Nya. Ay mao lagi na basta mabuot mo sa ko ah. Nalobat ang cameraman sa akong kamera. Nya, sorry kayo. Nya wala natiwas ang kuan game 7 sa kuan. Lycio versus Orios. Pero dogme! Ha! Pili sila. Pili siya dili bitaw sa kami dami kaskilag. Sa Ateneo nya ni visit ra mi diri sa Orios kay gimingaw mi. Mingaw mi kay gusto mi matanaw sa Lycio versus Ateneo ay Orios pero taga ko gid ni bay Ateneo de America. Ateneo de America. Dili na akong balay di ka mangangkon. Kuan. Salamat kayo bay. Choy kaya atong day karon kaya nga tag Jollibee, nag-driving with Jam taon niya ato naligsan si Jollibee. Day, pa sa ma-suggest niyo mo din ato naligsan si Jollibee. Okay ra? Jollibee's dead. Bye-bye.